Asa magutong balunan rin plastic gud oy. Mare! Grado pa ni Mari oy. Mare! Rulam dili. Dali Mare, kabahutan ra og lechon Mare, mga bira pa ta. Dagang bisita pa yan, mga datong kaon Mare. Ako sigurado na ni makadala kog sudan ron, may save na mo pa niya ako pamahaw. Oy Mari! Uy Marisol, dali Mare, oy. Kagwapa ba nimo? Uy, dali ta Mare, kihapit mo ko ng birthday, mahurot ng lechon niya dito. Ay, dala kog kun. Ha? Bisa-bisa sa tayo kagwapa ni Kagwapa ni Marisol, oy. Kaudlot ni Kaginak, oy. sige udlot ba oy. Kaginak ni mo lawas, oh. Grabe na improvement. Ikaw po Mari oy. Oh, grabe improvement ako, oy, grabe. Tanawa ko nung sa listahan ko no. Ilista na. Kisa rong birthday. Ilista na tong birthday ni Kuan, birthday ni Juan, sa Kuan sa Marilo ko, Marilo. Kuan, birthday ni Ugma. Dapat kaadlaw atong birthday ilista diri kay kaon na Mari. Para makasibta. Ako'y pira sa Kuan Mari, sa tiil. Ikaw sa Ako sa sisig ug sa crispy pata. sa ulo ikaw pa na. Sa lechon ako po. Sakto ka na Mari. Imong dala tupperware Mari. Sigurado na gini Mari. Para sigurado ni ato ang Dapat ingani itong purma Mari kay ano, para dito malano ka nang dito maano ka nang Kuan ba kanang bisita ra na Kuan. At least makaingon sa kwartahan jud ilang visitors. Dili basta ko Oo. sibta. Mga ato ta Mari, bisag wa tag-invite. Tatuta. Patuta. Apil lang sige nga dala na to. Dala na to, dala. Oo, sakto kay Mari, nagdala ko plastic. Kana. Uy, nani ako chika nimo. Chika. Ano sa chika ni mo? Mari ba? Imong Mari. Nachismis ba na no gindunggan ako. Ano sa Na ako no kay gipasuguan sa silingan. Oh. Palit ko no, palit ra ko no gas. Uy, gas! Ay, mainom mo gas siya. Gusto mo na siya, assumer mo na siya. Uy, pilingin mo na siya. Uy, na biya kayo siya. Kay unsa imong buhaton ba? Kita ka. Adi ka ka-update kay di naman kayo friends no. Oh, dili na. Huloy gisuhid ang imong obra. Suwin! Dahil na siya Mario, nasuwindir naman na siya nato. Hindi na siya kasarang nato, eh. Saan yan ba na dili naman si Mandron? Di Marie, mga tanah ko naman Marie ba? Sakto rin lechon na isulot Marie. Lechon? Oo. Sakto ra kay tag. Sakto rin, itisting ko na ako, isulot ko lawas. Oh, sakto rin. Sakto rin yung lechon Marie, oh. Okay, lechon mo kong lawas Marie. Ilista na to Marie. Ilista Mari. Ang birthday April 24, 24. Oh, birthday ni Juan. April 24, birthday ni Juan. Oh, April 25, birthday ni Marilu. Oh. April 26, birthday ni Kusmi. Kusmi. Oh, Maricar. Ay, Maricar. Kung na kay update biya kay Marigay. Kita ba nakabaw asa untuk kaon biya ba bira to birada di ba? Mahiring-hiring ta. Ikaw man si Marisol ang Uy, ay, pusog mo sul-sul na kawatag kuan. Uy, kawatan ko din taon oy, mabarangay ta Kawatag na lechon ulo sa lechon. Uy, ay parto ba? Oh. Napa man to sudan? Unsa ba sudan na to? Di lang para sudan. Uy, memorize na nila Mario eh. Naman to sudan siyang ref. Katula-tulaton. Agrabe, memorize ni mo ang sa ref. Ano sa bawat to ta? Ano mira na ta? Ang bira ta. Ang takin pero mo sa man eh. Isud-sudlan pa na ko na. Sa ato kani sa sabaw Mari, isulod to sa sabaw ani. Sa sabaw sa kuan ganang pachiro ganang kuan baboy. Ano na buutan ata ka. Mari.